Halo ninyo tanan mga bayan yan ako sa inyong maestra. Nga hala kung tingkaon na halang plato. Haskang puno ang bisayang dako nga bisan hain na napadpad. O napadpad sa kahanginan. Sa pagpaningkamot, paningtiil, paningpalad, paninghawak. Tanan-tanan na. Nahala bisaya gihapon dako mga bay. Mga unta ninyo akong sudan mas buslaham ni gahapon akong giluto. Narong sa tuhod apit ni sa tuhod para mabaskog tong tuhod sige tikang din ni sige lakaw ug syempre nga akong pinakapaborito nga hagunoy nakapamerkado naman mi so naana na pud ang hagunoy nga kuan basi manuon ang mga hagunoy ni ha tawag lang gud nako hagunoy pero arugula baya ni sa English i-search ninyo ay mo pataka de kaon si pataka mo de kaon hagunoy na panghapla sa mga samad o pangilaw sa mga lubot simbak kaon man day ko ani basta nakapi na pud ko kay giapilan ako ang pamawta ni udto kay pagman ako kuan ganiha mga bay jo balakit hello bay paghuman ako ganiha ug himo pamahaw sa sunoy nang orange ko ani ako magipanggasan gahapon dayon namubo ko bola ka jo te pagkahuman na lang limpyo-limpyo ginagmay ana magic pa di ba pagkahuman nisaka ko sa akong kuna natuog ko kadyo te dayon pagkahuman sa to nag-alarm ko nakatuog jud ko usa ka oras o 20 minutos salamat kay wagi na mudyong so mo to gutom kay ko karon so gitak-an na nako ang mas bus diyay mas bus laham gahapon niya gipawtan akong tatay karon kung sa iyang gusto pa nito ay ana siya nga mas bus laham akong giingnan na unsa man ka mas bus laham naman gahapon ya siya sige kay mapipugmata man las 12 na kapilimata isay mga aon ani manggo at sar usa pud ni sa akong paborito basta laham na gani diri na ko isaw-saw Isay ganahan ani kay tagaanaw pa sa lubong. Manggo at sir. Bugata sa mahurot man po itong ansa ni atong malita ani kuan harang bugata mahurot sa timbang nya ipang balibag ra ba ning mga salbahe nga mga kuan nastang himuotan ako pagtan-aw ginako sa kong malita lagi hasilan nilabadahan in taon to nako mga anta salamat Lord mo to tag 250 pa man to sa una 2012 tag 250 din sa Baclaran na dapin-dapin lang gud bagkita labadahan pud to nako sa mga office staff kani laging mandoy tag malita lagi kaya sila daghang kay mga malita suway pud tag malita na malita no Jesus man abot sa kuwait pwede na akong pangita sa kumbag hay naman ang bagya uno man dagay mi ato nga nagsabay or 8 gatapok na ang mga bag ay nagauban hala kaluoy sa akong bag katum tong kinagamian nga bag ba murag panghankiri ra bitaw yo kaluoy sa akong bag wa nay liid wa nay hawiranan nang kinatawanan na mo Witi naman bibuha. Nakatnong gasundo na mo sa migration mandagay ito. Awan sa gasundo na mo Lain na kay sa tinanawa na mo kay sige lagi may pangatawa niya. Napunaan pa dun sa akong kauban. Dako to iyang bag. Mami-mami na mo. Tarong-tarong pa siya guyod. Sa iyang bag. Kay, wa man to naguba. Iyang bag. Karon paguyod na mo, mga to nami dito sa to. Kuda-kudakan nami ato para sa medical dagay to. Nahala, paguyod niya ato sa elevator. Tarong siya guyod. Jesus, ang hawiranan lang ang iyahang na kuan. Nahawiran to ang bag nabilin. Bibuha lagi itong lakawa. Mga first timer, sakit kayo kung kuto-kuto og kinatawa. Kaya naman, gasunod mangguko ato niya. Gasunod ko sa iya ha, nga gakugos ko sa akong bag, ingon ako gakugos o bata. Nga,
Gana, tangos kong bag niya. Kapiyungan ako sa lubot. Yara na ko. Kuglakaw. Ang kugos bata. Ipagtanaw ko ato. Ano bang mga magsundo bitaw diha sa kuan? Sa arrival. Tanaw mo na ako. Bahala mo niya. Tanaw. Ano ako? Bahala mo niya. Ito may mahimo na ko. Pobre naman tayong taon. Nilabadahan. May muot kayo niya. Nasunod ko lagi sa akong mami-mami. Tarong-tarong pa siya, guyod-guyod na. Guyod siya na. Wala. Si Sos. Nabili na. Nabili ng babasak eh. Banha ka sa nga tanan mo. Wala bitaw mga first timer. Pisting nangasa ginamo. Nga. Taonan ko eh. Basta kataonan. Kaya na yan. Kaagi aeroplano. Kasi mura dumigala ito yung mga kaguol. Mga problema. Itong lakawa, hasta bibuha. Banak kayo tanan. Murag dili mga first timer ba? Ang taga-bukid, nakalagsog. Ito. Kita na ko alam mo dahil, no? Bungkag na itong ligid. Ang ligid na miranan, wala na yung tao. Mudi ay. Palabay din nila. Yeah. Nga unta bay. Bisaya ni bay. Ato ni bay. Bisaya nako. Banti Bisaya. Nga unta ninyo. Belated happy birthday di ay kay Bay Ermac Pilones. Pasensya na jud bay, belated na jud bay kay taon ma'am. Daghan pa man tag mga gimbuhaton sa kalibutan. Naot makasabot mo. Naanta ninyo. Pugong ako. Para sa akong sinina nga, sinina as pananggi. Masa mo kung mata nga. Walay lang sa. Itong uban ako sa una sa pikas balay. Luto siya aning laham. Masa lang saha. Kung maluto, wala dyan lang sa. Kasi minuto, kung ka, apa ang baho. Yung sa niya pagluto. Mulungan na kong limon. Sa kauras, 2 kauras. Tangan akong asin, dagkan yung asin yun. Mga 1/4 kilo. Bye. Berdida, Hudaya, Eva, hello ni mo ba? Nga anta. Kanino mo ba? Gaili. Lupore. Tindog ko karon para dili bilbilo na. Gwanta, biya po na ako nga. Wa ko nagkaugkanon. So, ayan ako ba? Kaya rabi bay. Ito sayo ko nagkaungkar launa. Launa din hiki. Sayo pa bay. Gaili Lupore, hello nimo bay. Ayan, salamat. Og congratulations di ay sa akong mga estudyante. Mga active commentators, mga commentors sa YouTube. Lipay silang comment. First honor ko. Congratulations by Flor Soyosa o Brendan and Lovely. Lubay, daghang salamat. Naimot ko nagbasa sa inyong mga comment na first honor. Makayaw-yaw magkutaman-taman sa kusina kay layo man kay ang kusina di sa Sunoy, kay Sunoy naman lang ni adin hika. Ang tali ni sud man sa trabaho. Bye.
Tamsi pa more, Tizon, hello bay, daghang salamat. Wala pa na ako nabasa ang imong mga kuan diha. Kugihan kay ka screenshot ba. Sa pool di mo tanan ang mga moves nako. Salamat kay bay Tamsi. Pa more, Tizon. Hello sab kay Sol Ferres, Madeleine. Hello nimo bay. Ngaon ka. Pamahaw paniud to panihapon na ni kauna ni. Dala na ni tanan. Dako ay kung kaon. Samot na na mga kauban. Dugay kung magkaon na. Hala siging dugang. Malingaw ko. Dako ugaan pero kausar man sa kadlagot. Dili ra makansi ang amo ani. Og ang kuan ang mabana pohon. Bye. Sol Perez, Madeleine, og sa imuhang pinalangga nga si Steven Perez, hello nimo bay. Og hello sab kay nga tagak ng kuan mo bay. Hello sab kay Wada Tawon, Akidio Puko Fokotaro. Unsa man ni pag-pronounce bay? Wada Tawon, Akidio Fokotaro. Hello nimo diha bay sa Japan. Japan ba ka? Wada Tawon, Akidio Fukuhotaro. Taro, sako, baril, balde, planggana. Joke lang bay ha? Hello sab kay Explorer. Wala na. Boyoy na bay. Hello sab kay Explorer. Naman sa naman ni makawas niya. Explorer. Sakto ba ba? Explorer. Royal ruler. Nawa na. Royal na. Explorer. Hero ni mo ba? Hero. Natakna na ang ilaw na hero na ba? Bye. Maricel Pantone o Panton. Hello nimo bay. Rubian o Campos. O kanimo bay. Ha. Hi. Hello nyo, nabasa na ko inyong comment ganyan sa akong post kineda sa YouTube. Atad nabura na kuan ako na erase na ko ang original video ana basta nang delete ko kay mag-record lay ko otro. Aha ka man na-delete mo yung original video anang video ha. Muna danghag ng ilong ka. Naunta ninyo. Bye Bagyo Damilaw. Hilo ni mo ba? Okay. Zozo. Soso. Lumamba Gibaw. Hello bye. Naunta. Hello usab kay mo ba? Amor Marquez Lens. Salamat kay bay ha sa nakanunayon nga pagkomento sa ako ang mga mga kabuang sa Facebook. Salamat ba? Maricel IC Gorses. Hello nimo ba Maricel IC Gorses. Nga unta ninyo tanan. Nga. Nimo sab kanimo ba Rosel Urapa Busako. Origin niya ako nakopya yung taon mga bye-bye. Back to back ni siya. Nya. Nya. Hana tadapit. Kay Bing Gia Paspi. Hello sab ni mo bye. Og Sabrina Dumado. Hello ni mo bye. Og kay Susan Sagindang. Hello niyong tanan. Dakain salamat. Dayon. Pasensya na kay kung
Wala ta mo nabuyagjag na nayagyag na wara-wara na sibya yung mga ngalan ha. Ayun, pagluod na ko. Basta kaya masakpan na lagi na ako ng inyong mga ngalan. Ambot ang panahon, basta keep on commenting na good mo kay naay panahon ko magsiyang pagbasa ng mga comment ninyo. Bit-bit din ko ani akong listahan, kanunay na ko na listahan. Bulpin tapad kanunay nis kong bulsa ni. Nga ako mabasahan nga magpasibya. Nala. Sulat dayon ko. Wala gito. Then pasensya na kayo sa mga wala na ko nakuan yun ang pangluod na ko. Basta, diha lang kanunay. Salamat kayong tanan ha. Nalingaw mo na ko. Nalingaw sab ko tao ninyo eh. Nawatan mga kamingaw din yung tao sa mga lingaw-lingaw lang gitaan eh. Kaya saon man. Mga naman ginigihatag kapalaran ka na to. Salamat nita kanunay. Importante, mayo itong panglawas. Ngun mausap ito mamalas kinabuhi. Padayon lang kita. Ang problema, hindi na malikaya na. Wala naman yun na. Hindi man tatagaan o kasubo sa kahitasan. Kung hindi natin na kayang sulbaron. Busa. Mo man ay magtabang. Mo man ay magtutudlo. Magtudlo ka na to. Pero mamahimo tang himpit ng pagkatawa. Mamahimo tang mamahimo tang tao. Hindi ba tatawa? Mamahimo kita nga. Kuan ba? Maligon. Maligon sa tanang mga sumbag sa kinabuhi. Sumbag sa kinabuhi. Kaya na ito niya. Kaya na ito niya. Abot pa naman. Wadani kita paglaom. Ato lang naon kung hain tanagikan. Ug asa na ta karon. Ug unsa na atong mga unsa na imutangan karon. So padayon na gyapon ta sa atong mga kimbuhaton. Ug mga maingtumong ning kalibutan na. Gagmay ning dahon na napalit karon. Gagmating. Say dagko. Fresh kayo. Fresh kayo. Nagpadung pa lang ko sa akuam. Ang mga sa pwesto ani mga sabunon sa mga kanding. Wa na. Sidlak na akong mata. Gitanaw sa JJ kay mingaw ko sa kaadlaw na lutas. Yung kanding ba nga ngani? Nawad-an bitaw sagbot, nahutdag sagbot. Nya kakita sa sagbot hasan lipayas kanding. Hala, nabsab pud mo diha daghan tang kanding ini. Daghan pa man uluto bay oy. Tiwason ako ni unya, busog naman ko. Ito nga, dako mo kayong karne. Tabang. Hintay sa tuwa karon doon na ba kayo pagkaon? Alam mo kabalaka, di ama pa. Hapit na akong sweldo. Kabalo na ko nga. Hapit na po mo mag-I love you, mission ako. Hapit na. Bisa muna na. Pa. Kung maigsuon. Kung mabandi. Okay, yapon. Nanad ako. Okay ako diri. Ang kamot ko. Kamunta di apong kamot sa mo. Abot sa hapit ng sildo. Ang kamot sa mo di amita pamagi nga matawagan ko ninyo ha. Man. Salamat na kong dako karon. Kay madawat na ninyo kwarta. Ma-update na mo day nga dawat na namo te. Dawat na namo ta. Dawat na namo nak.
Daghang salamat. Ay, bukad. Bukad kay ako mas kasing-kasing nga malipayon kay ko. Kay nagbago na mo. Sa kadugay na ko din bago na mo karon. So, salamat. Nakabalo na mo pasalamat. Mura man na ang gusto. Pasalamat dako na kay ng kantidad para sa mua. Kanang kamusta? Ay la pagkapinig po tanga ta. Kay na, lisod na, wa na. Di na magay ka makaya ang paugalingong pamilya. Ayaw lang sa kay marag apiki pa, panahon na. Dan salamat yung kanan ha. Amping mo diya kanunay and suni, baday lang ta kanunay sung mayong gibuhaton ng kalibutan na. Masakita na sayod tas ng kugalingon nga. Nasayod gitas ng kugaling, kita ginakailas ng kugalingon. Ang bisagon sa pay pangistorya sa mga tao, di lang nato matagaro na kay di man na makatabang na to di man na makauswag sa kinabuhi. So kaya na to dasig lang ta kanunay kaya na to di ba? Dan salamat yung tanan and I love you all. Hello, bye-bye. Unya, tiwaso na ko. Baho na ko. Unya, balikan na ko. Ninggot mo na sa po. Dan salamat, bye-bye.